Love, palangging, may love na. Sa tanang adlaw sa akong kinabuhi, wala ko magdahom nga ang akong kapalaran magdala kanimo karon sa atubangan sa Ginoo. Wa ko nagdahom nga ikaw makuha. Tungod wala man ko Sa atong pamilya ug sa tanan nga nagtan-aw, ako nagasaad nga ikaw ra akong pilion, dili lang karon kundi hangtod sa kahangturan. Apan ikaw giampo ko ngadto sa kahitasan, ug gihatag ka karon. Niata karon kay nagtambong ta o nagpakita sa ato ang pagtabang o paghatag o suporta para ka Albert o Chris nga mudawat karon sa sakramento sa kamin yuon. Sa akong matagtikang padulong, My love, akong lablab. From the moment I met you, wajud ko magdahom nga moabot ta ani nga punto nga magatubangay ta diri karon. Magtanaway nga puno sa gugma ug pagsalig. Sa sinugdanan pa lang sa atong pagilhanay, wajud ko magdahom nga ikaw ang tubag sa akong mga pagampo. Sa matag adlaw sa atong panag-uban, akong isad nimo nga maghatag ko sa akong kaugalingon aron mas mahimong mas maayo nga bana. Nagsada ko nga magatiman ko kanimo sa tanang aspeto sa kinabuhi, bisan pa man sa mga adlaw nga maglisod kita, sa kalipay, sa kasakit, sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Sa tubangan sa Ginoo, akong isaad nga magpabilin kung nga magpuyo sa imong kilid, maghigugma, magpuyo sa kahimta nga puno sa tinuod nga paghigugma o pagtagad. Ikaw ang akong kalipay hangtod sa kahangturan. Sa kahangturan, dugay man ang paghuwat apan karon ni anata. Sa akong matatikan padulong diha sa imong salig ko, sa imong mga kabalaka akong paminawon, ug sa imong kakapoy akong ablihan ang akong mga bukton aron adto ka makapahulay. Kung mapuno kag kalibok ako ang imong kahayag, kung mawad-an kag gana ako ang imong kusog. Diha nimo magmalipayon, diha nimo magmalinawon. Karon sa atubangan sa Ginoo sa tanang tawo nga nahigugma nato, I give you my heart, my soul, and my whole life. Sa tanan natong kaadlawon ikaw ang akong hunahuna, sa tanan akong kagabion ikaw ang akong katapusan nga pag-ampo. Build our home not just with bricks but with laughter, trust, and respect. I will love you faithfully, endlessly, and wholeheartedly today, tomorrow, and for the rest of our lives. I vow to be yours faithfully, completely, and forever. Ikaw nga akong kalipay, akong pinalangga, o akong balay. I love you, akong lablab, hangtod sa hangtod. Kitanggo kong gitahuman mahuman tungod matuman na.